Mga kaigsunan ko ni Kristo, mayong buntag kanin na natong tanan sa makosapa kininasad ang inyong igsuon, Brother Dario Raimundo. Matod pa sa itong mga kaigsunan nga mga sabatikoy nga ang ipahunong daw sa Ginoo mao ang ilang adlaw igpapahulay. Dili daw adlaw sa Ginoo nga igpapahulay ang gihupahunong sa Ginoo. So mangutana lang ko, kung ang ilang adlaw nga igpapahulay mao igipahunong, unsa man ang ilang adlaw igpapahulay? Sabado ba o laing mga adlaw? Kay murang nakapokus naman guni sila sa Sabado unya gusto nila nga ipagawas nga ang Sabado wala gipahunong sa Ginoo, pero kung ato king laron pagsabot klaro nga gipahunong ni sa Ginoo. Kay matud pa ni Kristo nga diha sa Juan 5:17 nga ako nga kung amahan hangtod karon padayon sa pagbuhat. So wa magpahuway ang Ginoo sa adlawng Sabado sa mga Hudiyo. So ilang adlaw igpapahulay, pero mao gyapon ni ang gisubay nila ang adlaw nga Sabado. Karon diha kung ato ni ipadayon diha sa Juan 5:18, miingon si San Juan, misamot ang ilang tinguha sa pagpatay kang Kristo. Kay dili lang iyang gibungkag ang adlawng igpapahulay. So gibungkag ni Kristo ang adlawng igpapahulay sa mga Hudiyo. Unya, gipadayon man gihapon ni sa atong mga kaigsuonan nga mga Sabadista. So klaro mga igsuon nga ang adlaw nga igpapahulay dili na ang Sabado. Kay gibungkag na kini sa Ginoo. Gani kung atong basahon diha sa mga pagbangutan, diha sa mga pagbangutan 2:5-6, ang adlaw nga igpapahulay gikaligot-gutan sa Ginoo. Mao kana nga iya kanang gipahunong. Kay kini lang anong gipahunong mo sa Ginoo? Kay matud pa ni propeta Amos, kining adlaw nga igpapahulay sa mga Hudiyo mao kini ang adlaw sa mga tikasan o mga limbungan sumala sa Amos 8:5.